and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Palihog ba ayaw pakita og bati nga reaksyon Aliyah kay wa gyud tay dag-anan. Mong pwede ba sakay na lang? Di na lang ta magpasabot nga gusto nato siyang daganan. Nakasabot ka, Aliyah? Ha? Nana siya. Naon ta? Tulog ka burgers o drinks sa akong order? Salamat ha. Busog na ra ba unta ko? Sige lang, good. Nahinay nagkaon ng imong bahin. Sige, salamat. Shin, unsa may imong plano? Ikaw ang mukuha sa mga dalaginding sa school o ako? Ma, naibaw ko nga dili gyud ka makalugar karon. Nalimot day kasi mong gisulti na ako gabi nga may commitment karo mga orasa. Ay hala. Ay, thank you, nak. Nawa gyud na sa akong huna-huna da. Ay, unsaon nga nagdungan-dungan masading akong mga ahente sa iyuta sa pagpangimbitar na ako. So, please, ikaw na lang sa anak, okay ra? Wa gyud problema, ma. Peace. Please. Friends lang ta. Di mo ko utang tao, good. May lago pasaylo kung na-offend mo na ako, Aliyah. Ada? Please. Kalimtan to ninyo, ha? Total, niyan ang dito sa kiskulahan. Pwede ba? Please na ta. Siluan lang ko sa kong mga batik ang komedya, Aliyah. Promise, di ang tumausap. Ato naman ka itong kalimtan. Sige, hilom na kay manggawas na mi si Ada. Basig naan ang among sundo. Salamat sa snacks, ha? Sige, amping mo. Bye. Hala, uy, wa gyud ko magdahom. Nasayop ko sa pag-ila ni Harvey. Maoy akong pagtuo, Aliyah. Kay nakita bitaw nimo ang iyang mga reaksyon og sinultihan. Di ba, gentleman di ay kaayo? Mo gyud ako nakita sa diyang ato siyang gibaligyaan og saging dito sa atong bukid. Pino ba yung iglihok? Maong naglibog ko kung nganong ato gyud siyang gilikayan. Karon, kalma na ko kay ako naman siyang gidawat nga amigo. Oh, Harvey. Nisamot ko siya kagwapo ay. Uy, sige at day, uy. Ikaw ang hulog ng langit. Ikaw ang aking pag-ibig. Murag inspired man kaayo si Ada. Ate, tell me, okay ra ang inyong adlaw sa klase? Way problema? Okay naman kaayo, Ate Ate Shin. Meaning? Thankful ug happy kaayo mi nga nakapadayon mi sa among pag-eskwela. Good. Pag binuutan lang gid mo ha para matuman ang inyong mga damgo. Yoo! Kanindot sa kong bahay bisag wa panginhuman. Duha ka adlaw na lang, gikan karon Adawiya. Nindot unya kayo ang imong bahay. Kay mahuman naman unya ni. Musamot ni kanindot. Labi nag mapuno na unya sa mga gamit Adawiya. Asa man kong ipalit? Oh, si Sir Del mo'y mohatag ni Mustanan. Ha? Oh, Adawiya. Ingon anak kabutan si Sir Del? Oh, tungod kay tao siya. Nga dako kayo og pagtahod sa Dios. Pero hain siya. Hain naman! Sir Del! Sir Del! Adawiya.
I'm here! Adawiya? Adawiya! What's wrong? Adawiya! Ngano ka? Amin ako, di mo naman gibiyaan. Wa. Dito ra ko ni mama nimo. Nakigsulti. Aw, sari ay. Buangan ako. Amin ako milakaw na ka. Kung milakaw, o kung nibiya pa si Sir Dele mo, wala akong tatamag kasulti, Adawiya. Kay dili man siya pwede mo biya. Ngawa ko. Kay ako biya yung driver. Ubitaw sa katanga yun ako. Nabungkot yun ko. Dili, Adawiya. Dili ka bugo. Dili, Utukan ka. bogo ko. Kaya may utok pa. Ako na tanggi patay itong tawang nagpahimos na ako. Naglugos na ako. Pero bogo ang ko! Bogo! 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 Shh, Gusto na. Gusto na, okay? Gusto na. Ayaw magbiya eh. Dili. Dili. Mahong ay nagkasuko. Haba? Oh. May I help you? Ganihari kong nakabantay ni Muda, nga nagsigi kag scan na imong libro. Pero klaro kayo nga, wa pagyud ka makasiguro kung asa kang dapita mo basa. It seems like, wa kasi mong una-una, Harvey. Kung unsa ka ng imong problema, pwede kayong imo nang i-share na ko. Kay kung kaya man ako ang pagtabang og sulbaro na, I'm willing to help you. Thank you, tita. Pero tuhoy lang ko nga way labot ini ako pag-eskwela, tita. So, I'll assume na it's personal? Mga millennials karon. May gatas pa ganing baba. Mangibog na. Usa ka ba ang mga klasiha, ha? Harvey? Look, dili ta ka mapasol kung sayo kang mangibog og babae. Kay sigon sa akong nahibawan, ingon man sab ni anang imong amahan. Di mo ko sure kung na-crush pag yung kunya, tita. Pero ang ako'y kasulti nga gigupahan lang ko niya. Okay. Nagkasiguro ka man uwa ang imong kipati. Paminawa ko, ha? Just in case, mulikoy ng utok nimo og mao na lay imong mahibaw-an nga gusto ka na mo kundat og sayo. Please. Please lang, Harvey. Ayaw yung pasagdeng imong pag-eskwela, okay? Promise, tita. I remember nga gusto kang mag-pilot. Yes, tita. Well, kinahanglan nga makabot yun na nimo, okay? Go. Ora maglakas kay tama sa Adawiya ni mo. Sapa dia kaway. Bantay ka, bantay ka. Ipo na huna-huna eh. Ikaw ba ay ada pagsilos god? Huh? Kay babalhin ra lagi na diya nimo. Iyara nang huna-huna. Ay kiin go. Ay kiin. Idol ka niya. Tungod na sa atong pagtabang niya gaw. Pero go, saan ka no? Matinood no? Kung pananglit ba? Babalik yun sa normal ang kondisyon sa iyang utok. O niya mo bati yun sa gugma ni mo. Ala, kumantay ka gaw? Saan mo na? Ha? Maka ako kas pag-ignore unya niya? Ha? Kaya mahibaw ka kung unsa siya ka sensitibo sa... Hey. I'll assure you. Ah. Yakuto bergi na diya gaw. Dili mahimo nga akong sakyan kung pananglit mahitabo man na simba ko lang. Nga matinood ang imong giingon. Kuto bergi na si Adawiya sa paglaom sawa. Aliyah, hain na ka si Chacha, no? Ambot, pero naibong ko. Sukad na to siya na amigo pa. O makuyog permi si Harvey sa canteen during sa atong vacant time. Wa naman magparamdam ang tumboy sa. Nga na ka? Ipadayon ba baka siya sa pag-eskwela, Sal? Na, si Harvey lagi makatubag ana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!